Dako ang posibilidad nga pahamtangan og penalty kon multa ang operator sa MV Bella Trix gumikan sa kalapasan sa safety enforcement guidelines alang sa tanang mga sea vessel. Sa gipahigayon nga investigation and adjudication process sa Coast Guard Station Davao Oriental uban sa GY Shipping Lines, naestablisar nga duna gayoy na rehistrong danyos o kadaot sa hull transverse frame niini nga nakaapektar sa vessel fuel and bullet compartment sa nasoong cargo vessel mahinungdan sa pagkaaberya nini samtang nalawig sa kadagatan sa Governor Generoso. O base sa rekomendasyon sa Vessel Safety Enforcement and Inspection Team, giabisuhan ang operator sa mga cargo vessel nga magpatuman o kinanaling repair within the next 3 months. Ingon man paniguruhon nga magbatun na kini og updated navigational charts o nautical publications una pa man tugtang magnabigar pag-usab sa mosunod niini nga destinasyon. O gumikan ning maong grounding incident sa MV Bella Trix, subling gi-intensify karon sa PCG uban ng mga marine protection personnel sa lalawigan nga ilusad ang komprehensibong ongoing assessment sa extent of damage nini ngadto sa coral reef population nga naimutang sa may Cape San Agustin sa Lavigan, Davao Oriental. Subling gipahinumdom sa mga otoridad nga angay gayud hingpit tumanon sa tanan ang marine and environmental regulation aron atong mapanalipdan ang rich marine resources sa atong lokalidad nga mausay primer tinugdan sa atong mga yamang dagat alang sa atong pangonsumo ingon man sa panginabuhi sa atong mga yanong mangingisda sa lalawigan. Gikan dinhi sa Davao Oriental alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.